Nako yung mga nakita nga mga post nga mudaghan daw ang simbahan ugma kay naglinog na. Igsuon tambag lang nako ni sa imo. Kung musimba naman lang ka ugma tungod kay linog, ayaw na lang. Dili ganahan ang Ginoo joke-joke. Seryoso si Kristo sa pagluwas kanimo busa ayaw siya binuangi. Ayaw pagbinuang. Kay basig karon ra ka mosimba after 1 month mobalik na po kag sugal, mobalik na po kag inom, mobalik na po kag panglibak, mobalik na po kag pagpangdaot, daghan na po kag balikan. Muna kung nagplano ka ugma nga mosimba tungod sa linog, ayaw sa pangayo sag pasaylo diha. Dili kay mo diretso ka tungod sa imong gibati nga emosyon. Kay dili ganahan si Kristo mudawat sa usa ka pagsimba nga dili sincero. Seryoso ang Ginoo. Mabitaw nang ingon sa John 14 verse 24. Basaha ko na ninyo. Tanan nga magasimba kaniya dapat magsimba sa espiritu ug kamatuoran. Spirit and in truth. Naay pagkasinsero, naapoy pagkatinuod, ayaw ng joke-joke. So ugma, simba kay giluwas ka sa Dios, simba kay gitawag ka sa Ginoo, ayaw simba tungod sa linog, simba tungod ni Kristo, ayaw sa linog. Okay? May gabi istanan. Kita-kits tomorrow.